Sama sa gihapon guys, bago matulog, magdasal. Panginoong Hesus, una sa tanan, magpasalamat kami sa imong kaayo, sa imong kabuutan. Dalaygon ka sa imong kinabuhi. Salamat sa imong supply, sa imong pag-provide, sa imong, ikaw ang among source of blessing, ikaw among strength, ikaw among energy, ikaw among kapiskay, kaabtik, ikaw among knowledge, ikaw among wisdom. Panginoong Hesus, padung na ko makatulog ang tibuok na kong pamilya, akong viewers, pamilya, relatives, and friends kasama sa akong prayer. Panginoong Hesus, panalipdi kami sa daotang tao, daotang espiritu, sa disgrasya, sa aksidentes, tanang mga kadaot sa tanang magtalakman. Takyapi kami sa imong balaang dugo, takyapi kami sa imong balaang gahom, sa imong balaang espiritu. Kurala kami Ginoo sa imong balaang anghel. Kurala kami Ginoong Hesus sa imong balaang gahom. In Jesus name, dalaygon ka sulay katapusan. Ang akong minahal sa akong kinabuhi nga si Helmut, panalipdi sa disgrasya sa mga kadaot sa takman, og permanente ang iyang trabaho Ginoo, og panalipdi kami Ginoo sa COVID-19 Ginoo. Patya ang COVID-19 ya takya-taki, pulbusa o patya Ginoo ang COVID-19. Dili kami matakdan ni ana, dili ka na malahos sa amo ang lawas Ginoo. Ang akong prayer Ginoo kasama na ang lahat kong mga audience, pray, friends and relatives and family in Jesus name.